Aduna na nakuha ulagway ang Lapu-Lapu City Police sa motoristang nakahit and run sa usa ka production worker sa MEPS 2. Samtang dugang CCTV footage usab ang nakuha sa traffic police aron masubay ang registered owners sa SUV nga nakahit and run sa duha ka mabatan-o ni adtong milabayng Sabado. Siluan Mirondina sa report. Gawa sa kuha sa Basak Command Center, diin nakuhaan ang hit and run incident niadtong Sabado sa buntag nga naglambigit sa usa ka motorista. Gisubay na sa Lapu-Lapu City Police ang mga dapit sa dakbayan diin posibleng miagi ang motorista ug nakuhaan sa CCTV. Sa usa sa mga CCTV footage nga ilang nakuha, nakita ang naong sa nagmaneho sa motorsiklo busa ang kopya niini gipadana nila sa anti-cybercrime group. Namin nakuha ma'am kung medyo naka-front view siya. Amo to ipa-enhance ma'am. Siguro kung pwede ito tanto ma-post ma'am sa social media. Then makaila ma'am kung pwede lang sila makaduol sa any police station diri sa Lapu-Lapu City Police Office ma'am. Mato ni Police Lieutenant Colonel Hendrix Bancoleta, hepe sa Mobile Patrol Unit, nga nahinabi na niya ang sakay sa patrol car nga nakaakto sa panghitabo. Ug base sa ilang saysay, human mapahibaw sa naasoy mga personnel sa Mobile Patrol Unit ang traffic enforcer nga tabangon ang biktima sa hit and run, giswayan nila pagukod ang motorista apan wa kini nila maabti. Ang case ni ron ma'am na-endorse na niya sa IDMU sa Investigation and Detective Management Unit sa LCPO ma'am. Kung naa sila lapses nga makitaan dito ma'am, filean pod kaso ang mga pulis ma'am. Kung naa sila neglect of duty. Sa pikas bahin, nakakuha na usab og dugang CCTV footage ang Traffic Enforcement Unit sa Lapu-Lapu City Police sa laing insidente sa hit and run niadtong Hulyo 21 sa tungang gabi. Base sa kuha sa CCTV sa Basak Command Center, sa wala pang madasmagi sa SUV ang usa sa tulo ka mga batan-on nga milabang, gikan kining naghatod og pipila ka mga individual sa usa ka disco bar sa Barangay Basak. Ato sa ipa-enhance para mas ma-determine unsa nga make og unsa ang plate number. Yan, ma-determine na to. That's the time atong tag sa subayan na to sa LTO. Kinsa joy registered owner. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Mirondina, Balitang Bisdak.